Dunay si Teacher Sara ang mag-uban sa inyo karong adlaw para pagisgutan ang mahitungod sa mga grano sa sulid nga matter. Andam na ba kamo? Yes! Mga bata, sa dili pa kita magsugod, manganta sa ta. Nga lamion. Mga bata, aduna kitay upat ka grano sa sulid. Mao ang gahi, humok, hamis o gansangon. So ang una natong pag-isgutan ang mga butang nga adunay gahi nga grano. Unsa ang mga pananglitan niini? Sama sa puthaw, bato, martilyo, kahoy ug uban pa. Ang ikaduha ang mga butang nga humok. Unsa ang mga butang adunay grano nga humok? Sama sa Tuwalya, gapas, teddy punlan, sinilas na kuton, ug uban pa. Yehey! ang ikatulo ay ang mga sulid o mga butang nga adunay hamis nga grano. Unsa ang mga pananglitan niini? Sama sa Mag, itlog, plato, apple, relo, watermelon, kahoy, payong, ug uban pa. ug ang ikaupat nga grano sa sulid ay ang gitawag nga gansangon. Unsa ang mga butang nga dunay gansangon nga grano? Unsa ang mga pananglitan niini? Sama sa Panit sa kahoy, hollow block, sponge, durian, panit sa pinya, liha, or sandpaper, rambutan, ug uban pa. Alright, mga bata, nasabtan ba ninyo ang atong ginigsurat ng adlaw? Very good. Ready na? Aha.
butis ug baso anaa sa hamis nga grano. Ang butang ug bato gahion sila nga mga butang. Ang unlan ug teddy bear humukon sila nga mga butang. Ang pinya ug ang panit sa kahoy gansangon. Yehey! Very good. So ang mga grano sa sulid mao ang gahi, humok, hamis o gansangon. Alright mga bata, sa atong pagtadya, aduna po 5 ka mga pangutana, inyo lang pilian ang sakto nga tubag. Pilii ang sakto nga letra o isulat sa inyong papel. Alright mga bata, human na ba? Okay, so ato tanawon karon kung sakto ba ang inyong mga tubag. Yehey! Very good!